Daghan na kayong namiya sa pag-alagad mga igsoon karong panahon na. Usas manghinungdan nga nung mubiya sila sa pag-alagad tungod kay nakita nila nga daghan daw walay kabag-uhan sa mga nangalagad. Nakita nila nga kanabitaw ng daghang nangawala nga panalangin silang kinabuhi sama sa mayong panglawas. Nagbalatian hinon sila. Unya nagampo daw sila, wala daw tubag sa Ginoo. Muna ang daghan kayong na-discourage o wala na nangalagad karong panahon na. So igsoon, kung imong tanawon diya sa Biblia sa kinabuhi ni Job, ang life ni Job grabe gyud og mga pagsulay nga nagyan si Job. Daghang nangawala sa kinabuhi ni Job. Nawala niya ang mga pulo niya ka anak. Okay? So ang iyang mga kadato, mga hayupan niya nangawala tong tanan nga iyang mga kadato. Unya gawas pa niya na naapapud siya yung mga hubag-hubag sa iyang tibok lawas. Pero kung imong tanawon si Job, wa man siya mubiya sa Ginoo, wa man siya mubiya sa pag-alagad sa Ginoo. Unlike karong panahon na nga gamay lang kay mga problema, gamay ra kay mga pasulay, mubiya dayon sa pag-alagad sa Ginoo. Igsoon, kinabuhi ni Job bisag daghan kayong nawala sa kinabuhi, pero wa gyud siya mubiya. Kung dili gud ta mubiya sa pag-alagad sa Ginoo, ang Dios kabalong muuli sa mga nangawala sa tuwa sama sa kinabuhi ni Job. Salamat ug God bless.